Hola a todos, katawhan sa Dios sa Archdiocese of Samis. Sa ngalan sa tong kalauron nga Arsobispo, si Archbishop Martin Sarmiento Khumuwadidi, ug sa kahugpungan sa Tibok Kaparian dinhi sa lokal nga simbahan sa Osamis, kini si Reverend Father Eman Pujutan ang maghatod kaninyo sa atong mga pagkumalandong bahin sa Ebanghelyo karong adlaw. Mga igsoon ko ni Kristo adlaw karon nga Biyernes, Hulyo 24 sa tuig 2026. Ug anak kita sulod sa ikanapulog unom nga semana sa ordinaryong panahon sa liturhikanong kalendaryo sa tuwang simbahan. Ug dining adlaw nga sa Biyernes, Hulyo 24, ang pagtimbaya sa tanan nga naminaw karon sila nga naka-tune in sa ato ang mga radio station sa DXDD sa AM kaning 657 o sa atuang FM 100.7. Ako usab nga pagtimbaya nga sila nga nakalantaw sa FB Live sa DXDD bayong adlaw kaninyong tanan. Ako usab nga pagtimbaya sa tanan nato nga mga laiko ministro, labi na sa mga laiko ministro or mga extraordinary ministers of the Holy Communion nga sakop sa parokya ni Senyor San Vicente Ferrer sa lungsod sa Bonifacio bayong adlaw kaninyong tanan. Tanan usab nga mga mga parish evangelization team or parish mission team nga sa matag parokya diha sa Archdiocese dinhi sa tuang Archdiocese of Osamis, especially sa ato ang mga parish mission team nga sakop sa parokya ni Senyor San Vicente Ferrer sa lungsod sa Bonifacio. May adlaw kaning tanan, ipanguluhan sila ni Sir Gerard Marsal. Mga igsoon niining adlaw nga Biyernes, Hulyo 24, arita sa itong Ebanghelyo nga itong pagkakutloon sumala sa Ebanghelyo ni San Mateo. Si Jesus mingon sa iyang mga tinun-an, busa pamati kamo og sabtan ninyo ang kahulugan sa sasambingay, mahitungod sa magpupugas, kadtong nakudungog sa mensahe, mahitungod sa gingharian, apan wala makasabot niini, mao ang binhi nga nahulog didto sa agianan. Mayabot ang yawa o gisakmit ang gipugas didto kanila. Ang binhi nga nahulog sa yutang batuon mao ang mga tawo nga malipayong midawat sa mensahe sa pagkadungog nila niini. Apan wala kini nakagamot diha kanila. Busa wala sila mulahutay. Sa pag-abot sa mga kalisdanan, mga paglutos tungod sa mensahe, muundang dayon sila. O ang binhi nga nahulog sa yuta sa mga sampinit mao ang tawo nga nakadungog sa mensahe, apan ang mga kabalaka bahin nining kinabuhi-a ug ang gugmaalang sa mga bahandi mulumos sa mensahe ug dili sila makabunga. Ug ang binhi nga napugas didto sa maayong yuta mao ang mga tawo nga nakadungog ug nakasabot sa mensahe. Mamunga sila, may namungag tagatos, ang uban tagkanuman ug ang uban tagkatluan. Nga igsuon ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Mga igsuon, ang atong Ebanghelyo ni adlaw nga Biyernes atong gikutlo sumala sa Ebanghelyo ni San Mateo, kapitulo 13, bersikulo 28 hangtod sa 23. Diin mo kini siya kung makadumdum ta mao ni ang sumpay ni siya or kabahin ni sa mga igsuon sa Ebanghelyo ni adtong niaging Domingo sa ikanapulo-unom nga Domingo. Kay ang Ebanghelyo ni adtong ikanapulo-unom nga Domingo naghisgot man sa sambingay sa magpupugas. Unya, there was a parable. Unya, kabahin sa maong parable ang explanation sa maong parable. O ang explanation sa maong parable agi Ebanghelyo na pod o mao na pod ang ato Ebanghelyo ning adlaw nga ang Biyernes. Idot kayo nga atong pamalandungan nini maong eksplanasyon sa Ebanghelyo. Diin atong makita kining mga pipila ka mga punto. Una, mga igsuon, dili di ay problema ang binhi. Ang problema di ay ang yuta diin isabod ang maong binhi. Kay nakita nato sa explanation nga anay upat ka klase sa yuta. Unya ang binhi gipugas didto. However, of these four soil, no, usa ra gyud ang nahimong nahimong siya bitong murag kanang nindot nga yuta. Tungod kay nining maong yuta namunga ang binhi tagkatluan, tagatos ug tagkanuman. So this tells us mga igsuon that the seed is not a problem. The problem is the soil.
Sa ato pa, din sa explanation sa Ebanghelyo, dili problema ang pulong sa Dios kay it was explained here nga ang binhi mo ang pulong sa Ginoo. And then the sower is God. So walay problema sa kaning sower nga maong God. Wala sa problema sa binhi which is the word of God. Now the question is the soil, which is according to the explanation of the parable is our heart. So nindot mga igsoon nga kanibitawng let us examine ourselves what kind of soil am I? Unsa ko nga klase nga yuta? Because matod pa diha sa Biblia no, nga ang pulong sa Ginoo mo dili gini siya pwedeng mobalik dito sa langit nga wala siya bunga. So we have now the responsibility gikan sa Ginoo nga to cultivate our own heart so that the soil so that the seed which is the word of God mamunga gini siya og daghan. So unang punto mga igsoon, unsa nga klase ta nga yuta? I hope nakita nga klase nga yuta, ang klase nga yuta nga maghatag gyud og bunga nga motubo, mogamot, motubo ug mamunga ang binhi which is the word of God dinhi sa atong mga kasing-kasing. Ikaduha mga igsoon nga punto na nato makita sa tong ebanghelyo karon. Hindot kayo ba kay let us now focus to the action of the sower. Wala bitaw usiki bitaw ang sower sa pagsabwag ba sa maong binhi. Bisan sa yuta, bisan sa dalan, gisabwag niya, bisan sa naay mga daghang bato, nagsabwag siya, basta sa mga sampinit, nagsabwag siya, dito sa mayong yuta, nagsabwag siya. Now, human logic says nga, dapat magsabwag ang sower dito ra sa katong maayong yuta. Ano man kay in order nga dili mausik ang binhi. Kay makarelate ni ang mga tanan nga mga hilig sa pagpananom, di ba? For example, kung magtanom ka og kahoy, i-prepare ba gani nimo ang seedling, unya dili man mo ibasta-basta og tanom sa yuta nga dili siya motubo. Or kung magtanom ka og kaning bulak, then you have to prepare everything, especially the soil. Kay crucial ang kind of soil nga imong gamiton aron mabuhi kining maong bulak. But here comes the sower sa parable mga igsuon. Pataka ra siyag sabod. Bisag ang yuta dili unta kani bitong conducive aron nga mamunga motubo ang maong binhi, nagsabod ra siya. Murag nahimo siyang usikan nga sower. But here's the point. Kini siya gituyo siya sa kani bitawng sa kaning dagan sa parable nga bisan og dili siya conducive nga soil, the sower still spread the still sow the word of God because God mo ni ang second point mga igsoon. Kani ba gi-explain naman sa parable that the soil are us. No? Gituyo sa kaning parable nga bisag unsang klase nga yuta nagsabod ang maong sower og binhi which is the word of God because this tells us that God never gives up on people He loves. There's always a second chance. No. There's always a chance to renew our hearts. There's always a chance nga sampinit ta karon mahimo tang maayong yuta puhon-puhon. Pinaki sa grasya sa Dios if we would only cooperate with the grace of God. So nindot kay mga igsuon ang pagsabod sa sower bisag asang yuta is not a kind of kanang usik or sayang, but it is a beautiful action of God reminding us that God still not giving up on you. Tungod kay usahay ang atong kasing-kasing mura og kasing-kasing katong yuta sa dalan, sampinit or dakang bato. But with the grace of God, when we cooperate with the grace of God, kining nga klase nga yuta nga dili siya conducive will become a rich soil. Diin mamunga ang pulong sa Ginoo. Again, God never gives up on people He loves. And because He loves us so much, He will never give up on us. He will always invite us to conversion. He will always give us chance for us to come home. He always give us chance to renew ourselves because God will not give up on people He loves.
Mga igsoon, din nila kukutob sa akong pamalandong atong hinumduman nga ang mayong balita nga maong pulong ni Jesus angay ginatong paminawon pamalandungan o paningkamutan nga puy-an diya sa atong kinabuhi. Kay bulahan kayo ang tawo nga naningkamot nga magpuyo sa mga pulong ni Jesus. Sama siya sa usa ka kahoy nga gitanom daplin sa sasapa kansang dahon dili gad malaya tiempo sa timbunga siya mohatag og mamaayo ug daghang mga bunga. Amen. Kay suon apan sa pangiliya sa tong mahal nga inahan magisangpit natong mga misa-mismon nga beret sa kuta kini atong ipanga ang Dios unta magapanalangin kaninyo kanunay sa ngalan samahan ug sa Anak sa Espiritu Santo. Amen. Mayong adlaw, mag-amping ug ki Dios les siempre bendiga.